sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jean. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Everything I do. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? No kining usa ka babae nga nagpuyo sa Davao City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jean. Ma, fiesta man ron sa barangay. Mula ako, ma. Mutanaw ko sa mga palabas ron. Sige anak, pero ayaw pa yagin pagdugay ha. Oo, ma. Masaya ra kong uli-unya. Teka na, ikaw, uy. Hey, Jean. Oh, uy, Ronaldo, ikaw magkudain eh. Mutanaw sad ka? Oo, unta. Pero, hindi kang big tao. Murag di unta makatanaw na. Maulagi, uy. Unsa kayo mayo kung laag na dagato. Ha? Ha? Asa man ta? Sige, asa nang god. Ngita na daglingaw, nga ato. Daga mga ride sa unahan. Manakay na lang ta. Sige ba, pwede na kayo. Jean, ang tinuod. Hadbay rin ko na kagusto ni mo. Sa una pa yun. Pwede ko manguyab ni mo. Ronaldo. Sige na, Jean. Sugton ako. Please. Sige, good. Sugto na lang tika. Basta, isaad pa yun ako, ha? Nga dili ko na mo pinuangan. Isaan ako, Jean. Tungod kay mahal kay tika. Promise, good. I love you, Jean. I love you too, Ronaldo. Uyab na mo atong silingan nga si Ronelo. Jen, kamatay baya ko ninyo. Hapit na lang kada adlaw mong nagsigig kuyog. Oo, ma. Na, ako wa manoon ko'y kaso, ana. Pero, ayaw ihurot tanan, anak. Pabilin og para sa imong kaugalingon. Salamat, ma. Babe, dali aras panahon, no? Mag-usa naman dito katuig. Maulagi, babe. Nalipay kay ko nga, hangtod ron. Pinanggagyapan ko nimo. Kana tungod kay mahal kayo tika, Jean. Hinaot ka may mausap, Ronaldo. Tungod kay mahal ka ayo, tika. Mahal sab kay tika, Jean. Babe, nganong imo mo kong kitahatin eh. Babe. Mahal na itong usag-usa, di ba? Ayaw ka hadlok. Mahal magkukunin mo. On, mahal ka ayo, tika. Di ko gusto nga makakita kag lain. Promise, babe. Dili ko magita og lain. Ikaw lang yun. Jean. Ronaldo. Babe, ayaw na paghilak. Promise. Di tagi papiyaan. Promise, babe, oh. Nisalig ko ni mo, Ronaldo. Oy, day. Di ba si Ronelo manak nga imong uyab? Ha? Hain ba? Oh, laday. Nalagay na siya kuyog lang babae, oh. Oh, sweet pagkat kaayo sila. Oh, dili. Sama dili ni mo atuon? Ha? Dili lang, day. Tanan na, mamauli na lang ka. Dili na, day. Hayop ka, Ronaldo. Imo ko giilan, makakon ka. Dili na ko mapakita ni mo. Dili na. Jean, naunsa mo ka? Anong ka napakita ako? So may problema, ha? Manggutan na ka gusto kong problema? Ikaw! Ikaw kong problema, Ronelo! Nakita di ka mabikuyo kag laing babae o sweet pa kaayo mo!
Ingon ka dili ka maghitaglain. Ingon ka dili ka magbinuang. Pero gano man eh. Gano nagbinuang ka na ako. Jen, I'm sorry. Pero ang tinuod, dili mo uyab ato eh. Dili mi uyab, Jen. Please pasilo ako. Di na mausap. Mahal kita ka, Jen. Hatagin ka ulang chance. Unsa, day? Imo siyang gipasaylo? Mahal ako si Ronelo, day. Niingon man sa siya na ako nga, dili ko nuto niya uyab. Hala no? Unya, ito usad ka. Day, okay raman ko nang mahigugma. Ang dili okay, ang magpakabugo ta. Day. Bitaw, kay kaklaro na nga nagbinuang siya nimo, pero imo gihapon siya gidepensahan. Ayaw pagpaila uy nga buang kay kaniya. Mura man kagmahot dan og laki uy. Mahalagit kaayo na ko siya, day. Dili ko gusto nga mawa siya na ako. Na, bahala ka uy. Total, imo man ang life, imong desisyon. Imo sang pag-antos. Day. Ayaw na ba gitugos pang imong kibuhat, ha? Isaad na ko nga dili na ito mausap. Promise, babe. Ikaw ragid ako. I love you, babe. I love you too, babe. Nakigbuwag na kang Ronelo? Wa man, day. Nga naman, day. Na. Ay, kog na. Laing babae na sadto. Nakita na ko ganina ay. Nana sila yung kuyo babae. Oh, day. Tinuod kasi mo gisulti. Tingalig naghimo-himo ka lang tungkol kinaglagot ka niya. Uy, day, nga nagutaw maghimuhimo kog istorya bahay niya. Siya na nagiusikan ako sa akong kusog og laway. Uy, narani mo. Kung di ka mutuon ako, basta gibuhat na nako ang akong part as amiga. Giingnan tikas akong nakita. Day. Pagutan-an lang niya na siya. Mailan bitaw na. Kumutugan siya sa tinuod. Mas maayo, pero kung namakak, aw klaro na, lain na sa nang binuang. Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Hayop mo dapat kong giilan. Jen, sorry. Sorry nga. Napasaktan ka. Ingon ka din ako maghitaglain. Pero gano'n man, Ronelo. O sa may pagkuhag na ako. Gihatag na ko ni mo kong pagkababay. Mura ba nag-apas ni mo na ako, ha? I'm sorry, Jen. Dili na ko. Sakit na kaayo. Magigbuwag ako ni mo. Dili na ko. Oy, day, naunsagog ka. Pangita sa kunog lingaw, bi. Sukad lang nga nakabuhag mo, Ronelo. Di na makahapit mo gawas sinis inyong bahay, uy. Ay, ani na lang ay, para malingaw ka. Nako ipaila-ila ni mo. Day. Jen, salamat ha. Huwag ka balibas sa imbitasyon ni mo. Okay, Rachun, uy. Salamat po sa mga invitation. Jen, bisag bago pa nagkaila pero adaw ko magpaabot. Kano sa kabarili ubalik pagdawat sa laing hinigugma. June, pasensya na, ha. Pero wa pagi ko'y matubag ni mo anang bahina. Ang ako lagi ma-offer ni mo ron, isip higala rakyod. Mong pasensya kaayo. Okay na. Sige, kayon ko na. Adaw ko magpaabot. Bisag unsa pa kadugay. Hangtod ka ron. Si Ronelo gihapon ang giyasa ko kuna-kuna o kasing-kasing. Siya paghihapon. Pero wala ko'y balita pa niya. Silingan na ba ng tabi? Pero kalipog ko nga dili ko na siya makita. Wala bagit ba siya mahigugman ako? Nak, pila naman sabdi ay mo kabuhan sukad magkabuwag mong Ronelo, no? Oma, nga naman di ay? Nakabalita man ko, nak. Minyo naman di ay kuno siya ron. Tinuod ka, ma? Maumay sulti-sulti des ato mga silingan. Maubitang wa na siya nato makita din kay wa naman di ay siya magpuyo dinis ato. Mao ba? Mauding wa ko na siya makita. Tugod kay minyo na di ay siya. Nga naman, Ronelo.
Nga nag-ingon ka ni anak na dali nakapuli na kong lain. Ingano man. Kanimo, Ronelo, kung naminaw ka man karon, unta, makaamgo ka sa imong gibuhat. Ginhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Barinding. Dili na ko tinuod nga pangan. Itago na lang sab ang akong address. Kay problema sa among pamilya kining akong suliran. Punto legal kini. Bahin kini sa gibuhat sa akong igsuon nga tawgon ta lang sab og lusa ngadto sa among inahan. Minyo na ni siya. Apani tipon sa bahay sa among inahan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, ni apalagi na si Ate Lusa sa ato. Oh, kaya nga naman di ay. Oh, di ba nga minyo naman na siya, ma? Ato na unta na siya puyo sa bahay sa iyang bana. Ni aman sa guna siya ni Ipo na to nga hasta na iyang bana noon. Nah, pasagdi na sila oy. Unsaon nga wa pa man na sila kapundar og ilang bahay. Maong anhilang sana sila puyo dinis ato. Mao ba? Kaya nga naman di ay Barinding. Na, lagot ko anang ate mo eh. Nalipay na unta kong naminyo na siya. Aron mo pahawa na sa dinis ato. Huy, Barinding, naunsa ka man. Igsuon na nimo si Lusa. Maguwang na nimo. Maulagi unta, ma. Apan kusog man kayo nang manaog-daog na ko eh. Aw okay ra untaog ako riyang ingnon ana. Hasta man sad ka. Tubag-tubagon ka man niya. Maluoy man ko nimo, ma. Barinding, kinsa pa may angang mo sabutan ng maguwang nimo. Ako na lang inahan niya. Maong mas maayra sab nga ni anong na siya dinhi sa ato. Human maminyo. Kaysa mo puyo na og laing bahay nga way makasabutan ng iyang batasan. Hisawayan lang unya na siya nga ipunan unya niya puyo sa iyang mga ugangan. Ma. Nang lahim kag tinanawan ako, Barinding? Wa man. Siwa! Klaro, anak. Mapasiplatan bet ikaw usahay nga. Lain ang tinanawan ni mo na ako. Ano naman ka? May kasuko ka na ako? Wa, oy. Solte! Prangkahe ko! Naglibog lang ko ba? Ngano ni aka pa man sa ato nga minyo naman unta ka? Usa? Di ba ka nang minyo na? Ato naman ang mutipon siyang bana? Mabuot nag-anay pa kumupuyo sa ato? Oh, di ko makabuot ni mo, ana. Si mama unta ang makabuot, ana. Nga di nakaangay papuyon din kay minyo na ka. Usa? Kuyog yung kumuto na mong naong, oy! Sama ini! Karate, oy! Nagugot ka kagnaong, baba, oy! Kaya mataka ang tabi ng baba! Kaya naman nag-anay ba kumupuyo sa ato? Ha? Di na pwede? Di pwede tungod kay naminyo na ko? Ha? Pataka ka lang yung tabi, oy! Anak kong mama! Busa may katungod kumupuyo din iya bay! Bisag kapila pa ko maminyo! Ate! Ete! Iya ka lang. Sus! Aray! Aray, te! Uy, ang buhok! Imo mo ko nang gilarot! Aray, te! Aray! Ano man? Ay, kalagod ka na pinanggan mo anak ko eh! Lami! Kaya kumotong bakba! Magtaka lang tabi! Na, gusto na mo ana. Magsuon taon mo, oy. Angay mong maghoy-hoy. Ayaw mo pag-away, Barinding, Lusa. Nilakaw diis, mama. May gisugo ko na si Ate Lusa niya. Kalagot kinis ate, uy. Yan kung lang yun nagsugos, mama. Di ba ni bawang naktig akong gisugo ni mo ma, oy? Huwag ka ilang para night pads ma, night? Ni ana diis, mama. Man taon na sa among panahon, day Lusa. Munapkin raman ganing eksako sa rina sa una. Ah, bugo, di kang sugoon ma. Uy, gingan lang ni ate si Mang magbugo. Hagoy! Nanginit mang dunggan ko sa akong nadungog. Makasukol magkakong maguwang aning kalakiha. Grabe og batasan ning akong maguwang. Yanu-yanuhon lang niya balikas ang among inahan. Maong nalipay na unta ko nga naminyo ni siya. Apanitipon lang daig gihapon namo. Nagpugong-pugong lang gyud ko sa akong kalagot niya. Lami unta kaayong suklan. Apan ipatuo lang ko sa gisulti sa akong mama nga dili mo sukol og maguwang.
Unya ni samot ang iyang batasan nga ng minyo. Kay magsigi og kasuko sa iyang bana tungod sa selos. O kay naaman sila sa amo, tipon o puyo, maapil mi og kahasol sa ilang away. Unya mo inom ra bagid ni siya og mahubog. Unya, Ma, palit ko lapad dito, be. Oh, mainom na sad ka, Lusa. Kinanam di ay. Di ko mangayog kwarta nimo para palit og ilim nung makahubog. Sugoon ra man ti ka. Lusa, dili maayo sa lawas nimo ng ilimno magkahubog. Makadaot na. Tempa, nga bang mo inom ka naman, sad? Lakot kong Fernan, ma. Sakpan ako may babae. Unsa? Uy, wa man ko sukad kita anang Fernan nga may babae. Ang ang pakit-on ka niya. O baga di pakita na ako. Oh, wa man di ay kakakita. Una anong gituhuan man nimo nga mababae ng imong bana. Nakita na ko cellphone, ma. May ka-chat nga babae siyang cellphone. Naibilin man. Patay na ganing tawa na inig uli, oh. Ayaw anak, Lusa. Lagmit mabiyaan kag bana nimo kalaki. Kapoy ba yan ang bana nimo sa trabaho? Nya awayon pa nimo inig uli. Ano lang kung laban-laban ni Fernan, ma? Inabi, palitin ako ditong lapad. Kaya, uy. Lusa. Oh, nakabati ka di ay barinding. kaayo ma. Nga gisugo kang ate og ilim nun. Ayaw pa anad og pasugoan ang ate ma, uy. Kinigara naman na. Sagdi na lang god. Wa masad ko ilaing lingaw din misbay. May na lang makagawas-gawasad ko panagsa. Pero ma, gidaog-daog ka ni ate. May kay niya ka lang buanga ka. Oh, Anibal ka. uy, hala. Babae ka. Taka naman ka, Lusa, oy! Seta ka. Palating ka daw. Sakpalating ka. Tuan na ma, nag-away ng duha ma. Hubog na bas ate. Maulagi, uy. Sete pa ko yun. Oy! Oy, hala. Hala ma, nag-wild ka si ate. Kadiyot ako silang doolon. Ma, ayaw pag-apil-apil sa ilang away ma ha. Sundan ka si mama. Oy, Lusa, husto na mo, ana. Oy, Fernan, husto na mo. Hasula ba ning mga anak mo, oy? Ano man yung maliwat ni mo nga buutan? Dagday mo ka, mama. Ibog kang mama. Oy, ginawa ko. Bantog na mama mo. Laban po rin mo. Oy, May relasyon di kali mo, no? Buang magkakaroon ng anak ni mo, ba? Kung mao na ka may relasyon mo kay maglaban na, mamo. Hala, palayan mo! Palayan mo! Palayasan ka kate? Si mama naman ay palayasan ni mo ning iyang bay? Palayan mo! Palayan mo! Palayan mo! aray! Agay! Wagi po angod ning akong maguwang. Kusog kaayong musukol sa among inahan. Iya pang balikason og lambayon og botilya kung mahubog. Og si mama pa no iyang palayason sa among bay. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Minyo na kining akong igsuon nga babay. Pwede na bang palayason sa akong inahan ang akong igsuon sa iyang bay? Kay iya naman kung yanu-yanuhon ang akong mama og balikas og kasaba. Ikaduhang pangutana. Ang akong mama dili gid makapalaya sa akong maguwang. Bisan pasakita na siya og labayon og botilya. May katungod ba ko isip iyang igsuon nga ako'y mopalaya sa akong maguwang? Ikatulong pangutana. Mahimo ba kong magtawag og pulis dayon kung pananglit pasakita na sab sa akong maguwang ang among inahan? Og ipabilanggo ko siya? Kung mahimo, unsa man sab nga kaso? Ikaupat og katapusan. Unsa man gyud ay balaod sa anak nga maminyo na? Ilabi na sa akong maguwang nga babay. Di ba good nga angay na siya mopahawa sa amo og mutipo na siya sa iyang bana? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, barinding. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang inyong madungog matagingon arong orasa mga suking tigpaminaw o kami muhatag og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema ang may punto medikal, legal, emotional, personal, behavioral, psychological, problema sa mga ginadiling droga, problema sa ato ang pamilya, sa ato ang higala, sa ato ang kaipon, karelasyon, ato ang problema sa ato ang mga kaugalingon, mga giagian, sa ato ang trabaho, ayaw na ninyong dugaya, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Kumusta man ta, mga suking tigpaminaw o klase-klasig yung pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo, dili ta manloo, dili ta malain kung hangtod karon, wa pa ninyo nadunggan o napamati sa kahanginan ang drama nga inyong gipadala, ang suwat no? Nga inyong gipadala, wa pa nahimuan og drama. Ubay-ubay gitag mga madawat matag adlaw, mga suking tigpaminaw. Muna first come first serve ta o ato ginang paningkamutan nga ma-air gini nato tanan ang inyong mga suwat. Although no sa inyong mga mapaminaw usahay na may mga anggid-anggid pod no o mga giagian no laing laing tigpaminaw no laing letter sender pero anggid-anggid po sa inyong giagian and I'm sure na aghapon may makutlo na pagtulunan nga pwede gihapon ninyo ma-apply sa inyong sitwasyon karon no. Wala pag gihapon mi mag-uban sa ko ang partner nga si Dr. Obra, tagsa-tagsa lang sa gyud mi kay tungod na pamanggod ang pandemya. Wala pa manggihapoy tambal, wa pa'y bakunas COVID-19, mao nang naningkamot mi nga safety tang tanan, nag-social distancing, kanya-kanya sa aming tambag karong mga panahon na, pero wa gyud mi sipyat, maningkamot gyud mi nga naagi tambag kada adlaw mo na magpasalamat pud mi ninyo nga maski karon no karong mga panahon na naagyud mo, nakig-uban lang yun mo gihapon namo. Thank you kaayo ninyo. O akong i-greet ang mga taga-Sita Church members, no? Mga Morales family, Graspe Angus family, Rama family, Daayata family, Raterta family. Salamat kaayo sa pag-apil ninyo sa ako ang pamilya, sa inyong prayers, no? Sa inyong church, sa inyong sharing, sa inyong family gathering, ug mga prayers ug hinaot unta nga padayon lang hapon mo nga maapil mi ninyo sa inyong pag-ampo. God bless you ninyong tanan. And hello also to Melissa Gilbert of Green Vibe dinha sa Facebook. No, maminaw gyud ni siya nato og iyang mga tao, mga kauban niya. Hello pod sa mga driver ug sa mga technician sa Mr. Donwell nga pest control kay mo na nag-disinfect sa mo ang balay og niingon gid sila nga padayon og pirmi gid sila maminaw nato. Daghan kayong salamat ninyo. Og ang ato ang letter sender karong adlaw punto legal ta og taguon nato sa pangalan nga si Barinding, no? Unya ay di sa ko before ta mo padayon ganahan kay ko sa ato ang quote for the day. Quote for the day: don't abuse elders, you will be an elder soon. No, kaning mga katiguangan nato, lolo, lola, tiya, apuhan, even ang ato ang mga ginikanan, kinahanglan tagaan din natong saktong respeto og pagtagad og dapat ato yung taganan og saktong pasensya, no? Labi na kay tiguang na sila. Bungol di kadungog og tarong. Usahay di dayon makasabot. Kasagaran balik-balik. Pero timan maabot ka anang puntuha ang kalibutan lingin. Ang imong ehemplo nga gipakita sa mga bata mo na ilahang sundon inig kadako nila. So kung di ka gusto nga singhagan ka ang anang imong pag-umangkon or sa imong anak inig katiguang nimo, ayaw gyud abusuha, ayaw gyud singhagi, panggaa gyud na ang mga tiguang nga naa sa inyuhang banay or inyuhang kapamilya, ha? Nisuwat ni si Barinding nato sa ato ang drama atong nasinati nga naminyo na ang iyahang maguwang na babay. Apa ni ipon paghihapon sa balay sa iyahang mama. Kung mag-away sa iyahang pana, maapil ang iyahang mama. Yano-yanon og balikas og sugo ang iyahang mama sa iyahang maguwang og mag-wild pa ang iyahang maguwang kung maoy mahubog. Pastilan. Labayon og botilya ang iyahang mama. Sige gyud, ang iyahang mama pay palayason sa iyang maguwang sa balay niini. Maong gusto na niyang ipadakop og ikiha, no? Aron mabilanggo og makamatagam, no? So una niyang pangutana, naminyo na ang iyang igsuon nga babay. Pwede na bang palayason sa ako ang inahan, ang ako ang igsuon sa iyahang balay kay iya namang kung yanu-yanuhon ang ako ang mama og balikas og kasaba. Of course, kung kinsay tag-iya sa balay, maoy magbuot, kinsay makasakaan ang balay. O kinsay magsakaan ang balay, dapat unta, no? Deserving o mo respeto sa tag-iya sa balay. Maski pa gani din nato suryahan ang balay. Ang kanang fact, no? Ang kamatuoran nga kadugo na nimo, ginikana na nimo, sama sa akong giingon ganina, dapat hatagan nimo saktong pagtagad og respeto og di nimo angay yano-yanohon, no? So, pwede gyud niyang palayason niyahang anak nga babay kanang igsuon nimo Barinding. Ikaduhang pangutana. Ang akong mama, di gyud ka palayas sa ako ang maguwang.
bisan pasakitan na siya og labayon og botelya, may katungod bako isip iyang igsuon nga ako'y mopalaya sa iyang maguwang. Okay, kani away pamilya, issue ni nga pamilya, mas maayo siguro no nga usa nimo mo resort ka anang palayaso nimo, hamay ka maayog imong storyaan, imuhang badlongon, imong tarungon og badlong, no, og warn ang imuhang igsuon nga o di ka kibaw mo respeto, pahawa, no, suryahin na lang sa kunog tarong before ka mo resort ana. Unya labi na kung ma-physical na, no, ako mo advise gyud ko nga ikurasyon gud na, i-report gud na aron natay saktong basihan, just in case di gud mo hawa, gahi kay hala, ikiha na lang ng imong igsuon para mulayas na lang gud na siya. Ikatulong pangutana, mahimo ba kung magtawag og pulis dayon og pananglit pasakitan sab nasad ang ako ang maguwang, sa akong maguwang ang akong inahan, para mabilanggo nako siya og unsa man sad nga kaso mo na pwede gyud kay nga tanan mo bitan nga akong suggestion nimo nga kung maayo masuryahan lang sa suryahan, pero og dili gyud puwersas balaod na gyud ang ato ang gamiton para magkat-on, una gyud natong buhaton mo tawag tag pulis, no, and just in case adto ta pakurasyonan nato para makakuha tag medical report, blatter, and makafile o makakiha ta og physical injuries kay iya mang gidapatan o gipasakitan ang imuha taong inahan, no. Ika-upat og katapusang pangutana, unsa man gyud ay balaod sa anak nga naminyo na, hilabi na sa ako ang maguwang na babay, di bagyod angay na siyang mupahawa sa amo ug motipon sa iyahang bana. Okay, ang family code wa gyud nay tungod kay ato manggod nang gi-recognize ang kultura nato. Isip usa ka Pilipino nga naanad tag extended family ba nga kanang maminyo kung dako ang balay, naapay luna, napay kwarto, magpuyo lang sa, magkuyog yun. Di magud ni pareha sa Amerika nga ini ka 18, pwede nang mupuyog iya, no? Kaning ato pasta, bahalag sikit ang balay, bahalag ng sardinas, basta kuyog. Reality gid ni siya sa ato ang kultura. Why balaod nga nag-ingon nga kung naminyo na dili na pwede mupuyoan ang balaya. Ang punto lang nako is kanang kung mupuyo ka din di ka pwede nga mo inflict og harm maski kinsang tao, and pwede gyud ka mamanduan sa balaod nga mupalayo og dili na makaduol anang tao nga imong gipasakitan, otherwise mapriso ka, no. So at least dinhang dapita kung mupadayon paghihapon mo file na lang gyud tag kaso for physical injuries tungod kay di man gyud pud maminaw og masuryahan ang imuhang igsuon. Okay, barinding og mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.